Hi guys, may gabi sa inyong tanan. So karong gabi una magmukbang taog balot. So na ako'y 8 ka buok balot diri. Then naatay asin, suka nga naay sili o diya para dili ta mahangan. So na si Zaki mo apil daw siya mukbang. So ito na ning abrihan o na. Egg. Hidok-dok na yan. Naray butang. Apil si Zaki mukbang. Butang na ni butang. Zaki. Nanawag ko. Oh, dali. Zaki. Ali, dali. Sanay ka ni magiging Jesus. Saya kay dagko kay kasi nga dali na. Kami. Dali. Nanganga. Ali. Kita bal ka. Kita bal. Ouch! Yes, teacher! Kita bal ka. Kaduhang balot. Shield man ang ikaw, Albi. Shield na. Na makaon. Ikaw mukhaon. Lebih boleh. Wow, bang. Magkani siya mga klase sa balot kay 16. Yay! Para gamay ra ang puso. Kay 18 kay dako naman kayo.
Iyon na. Nanay po pusod. Ba? Breathe. Kita makutsara ko. Pinakadugay yung kanang kinakati. Palitan na ng movie. Gino na dali. Wow! Because...
Dali, dali. Kainom nga balot. Duha na lang ang nabili. Ma'am, di ka nung kayo ang balot guys, no? Nya, kadugayan na, basta daghan na kay sumol na murag biglit na. Nga kinaganan ako usok ka ng urutod kay mukbang man. Pero gamay ra niya mga duha tulo. Pili siya biglit ka nung. Walo man ikabuok. Yay! Nine. Three. Daddy, please stay back. Yeah. Kaya dada ka. Give dada ka. You will Wow. Lang ikapito mabalot. Hindi ka bigli na. Ah. Oh. Yay. I'm certain about things we could be. Play with the toys. I play with the baby. Ah. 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 Oh. Buslo na po.
Okay guys, na humanan na kong mukbang ang pito. Ang ikawalo kay na ikuha man ni Zaki. Nga, gatiwas na lang nakukaon ang kaklings. Pangpawa sa bidli ba? Karon, naman naman na ito ang mukbang. I hope nga na-enjoy mo og tanaw. Guys, salamat sa pagtanaw sa akong vlog. I hope na-enjoy mo sa akong mukbang kaning gabi una na nagsinamok na mukbang ta. Pero okay raman sa kay na human man ako ang mukbang. And that's all for today's video and bye. God bless. Thank you for watching.